Boss, bahala na boss. Di ko mudawat ana. Boss, bisag mulata ng kartona boss. Dili ko mudawat ana. Ikapoy nagulasalsa ning kartona ba? Unya, uli lang kog balik ani kay wa may muangkon kung kinsay nag-order. Uy, uy. Ako yung nag-order ana. Ako nag-order ana. Ayo. Ayo. Usa ba na? Ako tuyo ana. Tuyo ba ako ana? Ako yung tuyo ana. Boss, nag-deliver kog parcel ba? Kisa may nag-order sa inyong duha ni. Ha? Unsa order? Wa mo ko nag-order. Basta ikaw nag-order. Wala oy, kabalo ba ko mag-cellphone. Boss, ang address nakabutang diri boss, Purok 4 Kabidjanan. Tapos boss, ang mga tao daw akong ipugutanan, kini nga balay lang kitudlo. Kisa man tao rin mo yo diri kamo man. Boss, wa jud ko ka-try og order boss. Nuod lang jud. Boss, samot ako boss, wa ko'y hanaw ana. Pila ni kadira na boss? Basig, parting mahala na. Boss, kani nga order boss, 5 mail kayo ni boss. Na! Ginoo ko, asa mga mamunit ana? San, basig ikaw nag-order ba? Pataka ka bang yung cellphone? Kasi ako, pataka na mga di mo kung gabaw magunit ng cellphone. Boss, pagsulti daw mo tinuod boss, kay parte may bukata ni alsa-alsa boss, ay parting layuan rin yung lugar, oy. Boss, wala lagi may order ana. Pagtaro na sana. Basig ikaw patag order na ba? Basig ikaw noon, sige mo tulak-tulak noon. Boss, sa tinod lang boss. Usaw mo pag-order nga may signal dire. Oh, kinsa man ning cellphone number oh, 0916-132-0546. Kinsa man ning number? Patay, atuan ng diris balay. Tanawa oh. Ikaw yun nag-order na ba? Dili lagi ako. Na, perti ba mahala na? 5 mil kaya na-offer ting luyang boss oh. Na, nahurot gyud akong oras ani rong adlaw boss ba alsaan ning karton perting dakuha des deliver pag sa inyo ha. Nya human ani di ay, di pag inyo ang kunon. Mga scammer man siguro mo boss. Na, dili jud may scammer ba? Tinuod lang. Boss, sa tinod lang boss. Di may scammer boss. Unsa rin sulod na? Boss, okbay ko na boss, asay sulod ana. Na, di man ginyo ang kunon paukbon pa yung hinoon. Madami sa hinoon ning sulod ning karton hinoon. Boss, bahala na boss. Di ko mudawat ana. Boss, bisag mulata ng kartona boss, dili jud ko mudawat ana. Boss, grabe taon boss, perting luuyan ako boss ba. Perting yung bukata ni alsa-alsa na ko boss ba. Nya karon di nyo ang kunon boss. Kinsa ko nasugod ni mugod niya. Ihato di mo na dire? Wala may kailan nimo, hatod-hatod pa ka dire. Kapuya gina ning style la oy. Ikapoy nagulasalsa ning kartona ba. Layo pa kay binatasan ako pila ka sa pa akong nagian. Nya tungunan dili pa ninyo dawaton. Unya, uli lang kog balik ani kay wa may muangkon kung kinsay nag-order. Uy, Ako yung nag-order ana. ako nag-order ana. Takar man ka ako nag-order ana lagi. Ako nag-set ana, imong cellphone ako gigamit. Usay akong cellphone. Nga ako may nagkontak-kontak ka ng maayo eh. Pag-shoot na. Ako nag-order lagi ana. Naunsa man taong kay mangilog man ka. Oh, kinsa man nag-order ninyo ani? Oh yeah. Ako yung nag-order ana, tinuod yun na. Ako lagi nag-order ana. Pag-sure dia, wa kay kwarta. Boss, ang bayad 5 mil boss. Asa naman be? Boss, pwede utangon boss. Pag hilo mo dia, utangon. Ipalit na ako ni. Huwag may klaro.